Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Kalunasan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jane. Recorded by X Thunder Gaming. Day, naibaw na ka? Nakunatay kong kauban ni sa hotel. Cute tawag. Lakasog apil. Sure, uy. Asa man naka-assign? Sa bartending daw. Mao ba? Uy, makaagimig ka dito. Tanawa niya ako. Dili ko, uy. Ka-weird pod. Wala no? Ay, napahalata. God, ang man siya, uy. Kapuyan ni mo, day, uy. Imo ko apila-pilo na imong kabuang, uy. Sige na ba? Unya, saltihik ko kung tinuod ba yun, ha? Mao din na siya. Siya na di pag-ang bartender din hirong mga orasa. In fairness, cute siya. Putot lang. Ha? Patot? Oo, oy, putot. Ala! Ay! Bet ka day na ako. Kaayo, day. Imog yung mga bet. Wa ba kayo yung takanan, no? Ambot lang. Bilang ba may close? Ay, sige lang. One of these days, magkasugat na gino'n niya ang amdan, no? Plastic yung katawa, uy. Ano ba? Naghabag naman ka, uy. Everyone, I would like to introduce to you Robert, atong bagong bartender. Day, guwapong insiyo. Hi, everyone. My name is Robert, but you can call me Rob. Nawad, Day. Sige, tanawin mo. Porque kami na taypan, uy. Kinum, uy. Pasinaan na ni uyap. Guess what? Ano? Nagkasugat bing Rob kanina. Unya? Nangutan na siya si mga uy. Saba, uy. Ay, ko binuang ni day. Wala, di ba to? Tinood bitaw. Unya? Di ako gituganan. Ha? Ang nang-invite siya nato. Asa sa uban na itong mga kauban. Birthday na niya karon sa bando. Mao ba? Ay, tututay. Dili ko, uy. Kawaw sa daan na, uy. Dili pa biya kayo na to siya close. Hala, mga galing nang-invite ang tao. Kay basin, mao na niya ang pagi nga makibanding nato. So, siya. Hi. Jane, kano? Unta, magkatumo sa kong birthday phone. Sige, suwayan na mo. Pero, dili lang mi mo saad, ha? Thanks sa invitation. Sige. Pero mayon tag magkaadtogin mo. Wala no. Dato nang din doon si Ruby. Oh, klaro man. Bonggam gani king handa o catering gyud. Ay, gani kayo nakalugay kita gani. Nagkaroon sa siyang mga gwapo nga friends, oh. Ay, vitamins kis mga mata. Mao mo ginay apas ni mo din, he. Siyempre, ay, may lang ni. Ma-inspired ka niyo, taron maganahan ang panarbaho, balik. Di na kayo polo sa trabaho lang. Happy birthday, love! Ay, hala. Love, no, ano di uyab si Rob. Guwapo, Rob. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Max 3.
tanawa, day. Klaro nga uyab niya kay ni-kiss man niya sa lips. Oy, lo, na-hurt. Wa mong good. Pataka man lang ka. Sas! Ate, bagad ka ay. Nausap ka, hindi pa sa mong naong, oh. Kailan na kakunin mo? Iwat mga nako, igat sad. Pero, patago lang ng pagkaigat ni mo. Kining ako, ladlaran. Ay, oh. Saba ko no. Oh, Jen, pasensya na kayo ka nga. Huwag kayo ko maka-accommodate ninyo pag birthday na ko. Okay ra, oy. Nahibaw mo sa ming busy ka ato. Daghan bi akong bisita. Lagi? Salamat kayo ha, nga nakadto ka. Oh, nag-lunch na ka? Ha? If wa pa, pwede makigdungan mo. Sige. Okay raman. Thank you ha. Komportable mo ko mo. Wa ko kibaw kung ngano. Robert. What is the meaning of that? Nakigdungan nag-lunch ang tao. Nahibaw ko. Pero kung ang tao nga wa makaila ninyo, magtuwag yun nga uyab mo kay kamurag yung duha. Day, bago biya siya. Ako lang sa gidunganan, kinaluoy man ko. Mao ba? Okay. Pero dahil, in fairness, bagay biya mo no. Ano good lang na siya uyab. Day. Ipalitan ka ice cream. Robert. Init mo ko kayo panahon na. May nalang mabugnawan ka ba? Pwede pangutanan ni mo? Oh, sige. Unsa man na? Nganong kibuhat man ni mo? Ang unsa man? Kini good. Gidalhan ko ni mog ice cream ron. Bisa nagwa ko mangayaw. Jane, ang tinod, ganahan ko nimo. Robert. Pero di ba na naman kayo uyab? Oh, Jane. Pero nagplano ko nga buwagan ako siya. Ha? Ugunta, hatagan ko nimo chance. Go! Ha? Iya pa na sila. Di ba sila minyo? Ano ang ginang relasyon? Tinay masakitan, maong kinahanglan andam ka. So, hatagan ako siyag chance? Why not? Ganahan mo ka kaniyo. Day. Sa tinuod lang, karon pa ko makasaway ani nga mag-effort kid ang lalaki nako. Exactly! O ka na nga nag-effort gid siya ni mo, meaning, dako gid siya gusto ni mo. Pero, maayo ka nga, doon na may matapakan nga tao. Naingon na kasi ni mo nga buwagan niyo, ha? So, wa mo'y matapakan ana, oy? Day. Gibuwagan na ako siya, Jane. Ha? Di ka dali-dalion. Andam ko nga magpaabot nimo hangtod nga maluoy ka na ako. Robert. Sukta na, oy? Muna na imong gipaabot, oh? Maayo ka, Day. Hindi man. Single na siya, o single po ka. Ako sa single. Pero wala siya nang uyab na ako. Saan na dayon? Jen, nagisugot ko nimo. Isaad ako. Di kagid magmahay. Lauman ko ka na, Robert. Day, tanaw ni mo. Ino tinga sapatos? Ay, hindi pa gid ang mga sapatos din ni Day. Siyempre na ako nga sa branded yun namili. Pero Day, di ba bagura kang nipalit og sapatos para niyo? Oh. Ganahan ako nga palitan siya. Hilig mo gutsig sapatos. Wala no. Marami kang bayot, ay. Ha?
Hinay-hinay lang yun. Uy, galantim kay kasi mga uyab. Daga na kay kag nahatag niya ang mga material nga butang. Pero siya, dapat siya nahatag ni mo. Day, pasagdi lang good ko. Mao man ako love language. Iya, ako of service man. Ala, pero murag sobra na kayo mong love language, day. Makapurdoy ni mo. Okay ra. Basta napalipay na ako siya. Wow, love. Thank you, ani, ha? Ganahan kay ko. Maayo hinuon lang nga, nakagusto ka aning akong gipili para nimo. Oh, siyempre, love. Believe ko sa taste ni mo, good. Oh, today, love. Mananghid ko ba? Mag-outing miss ako mga barkada pag high school, overnight. Mao ba? Onya, nga na kay masulob. Ha? Narap ko daghang sinina. Love, mas maayo ng bagong imong sulubon. Palitan na lang, teka. Love, di naman good kinahanglan. Ay, sige na, good. Ganahan man ko. Sige, pwede ra. Huwag ka ba makunta? Wa gihapon. Ambot ba? Murom siyag nausab ron. Day tanaw. May nagtahag niya sa Facebook. Di ba kataman ni nananghid siya nga mag-overnight? Tanawa, dali. Tuod. Tanawa, sweet kay sila sa iyang ex. Lono. Huwag ka na sila maggabalik. Kung niya gitanto lang ka, day. Day. Tugani ko's tinuod. Nagbalik mo si mong ex? Oh, nagbalik ni. Ganun na buhat man mo na ko, Robert. Gihatag mo na tanako ni mo ang tanan bahalag wa na'y mabilin na ako. Huwag ka na! Mo rin wa na kumayunin ni mo, Jane. Wa kay gibilin para sa mong kagalingon. O, pasalamat ko nga gibuhong ko ni mo sa mga material nga butang. Pero wa ko magkinahanglan anong tanan, Jane. So sa'yo pa nako? Ako pang sa? Sorry. Pero di ko ma-challenge sa sama ni mo. Di ko gusto nga anhiran ako magtuyok ka ng imong kalibutan, Jane. Ug na-realize po na ako. Mahal pag na ako ang akong ex. Kung gusto ka, akong iulit tanan mo mga nahatag nako. Robert! Sa tinuod lang, ikaliman na akong uyab si Robert. Pero wag yung uyab nga magdugay na ako. Pero kung ikumpara na ako sa tanan, ni Robert gid ko pinaka nasakitan. Wa ko mahibaw kung sayop ba nga galantiki ko sa akong mga mauyab. Pero ingon anak mong gud kung makigrelasyon. Ihatag na ko ang tanan sa tao nga akong gimahal aron ipa-feel niya nga mahal gyud nako siya. Pero usahay, dili sa day maayo pa sobrahan. Na-realize na ko ang kinahanglan kay ba ako magbilin para sa akong kaugalingon. Kanimo, Robert, unta malipayon ka. O gusto ko mahibaw ka nga you will always have a special place in my heart. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalang kaagi ni Jane nga taga Kalunasan, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, Where Do Broken Hearts Go? Ang mong kaagi, gibuhatan na diwa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina.